karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Alexa! Tabang! Nadatugan ko! Ah! Ah! Alexa! Di na ni Frank! Tabang ako! Aray! Alexa! Tabang! Kasakit sa kutil! Alexa! Alexa! Tabang! Tikit mo nung itawhanasin ka po ang na. Bahala ka diha. Tabunan ako kung dugan. Aron di na ako makabatis yung mga kabuang. Makalagot din yung tawana. Bisag unsa na lang masod sa uwa. Bahala ka diha. Di na ako mailat mo no. Ay! Ay, ginupo noon. Saan man yung unusa? Mura man mga kabug atom. Pag yun nagitingali ni. Huwag naman magtingog sa iyan. Bahala ka diha. Di na gyud ko ni mo madani anang imong kabuang iyan. Lord, please. Pagkalmahan na itaw ng bagyo, please. Uy, hayag naman di ay. Oh, nagkatog man di ko din sa sahog kilik sa kama. Aray, kapinot sa kong tiil. Siya din sa sud sa kong kwarto. Walang kupukawas ang mauay. Tingali siya sa iyang kwarto. Mingaw magyudin sa kawas. Hala, kasagbot ko din sa sala. Naabli ko din ang bintana. Mong nakasod ang mga dahon. What's man ang nasa kusina? Kahoy man na? Hala, natumba din ang kahoy sa luyo. Unsaron? Unsaron nag-ako? May nag-ago di sa ilam sa sanga sa kahoy nga nakasod din sa kusina. Oh, iyan? Tabangi ko. Tinuday mo singit gabi eh. Nayang Iyan, ang iyan. kahoy. Naipit akong tiil. Ha? Pero bugat kayong sanga sa kahoy nga nakapiit sa imong tiil. Tabangi lagi ko. Kakuya po na ko. Sige ka diyan. Huwat niya ha. Dinoy, Sir, malakaw ka, sir. susiha ang balita sa Bagyo. Mihapag naman din sa Cebu, sir, ug ubang kaislahan. Mao ba? Nanawag ba sila ninyo si Alexaw si Ian? Lubat akong phone. Wa mon, sir, oy. Wa man sa manawag din ng CDs. Ay, naunsa magkaan duha. Aw, manawag na to sila, sir, oy. Akal man lang, doon na ba kay sakit? Sige, handa mang auto. May meeting ko karong alas 10. Yes, sir, okay, sir. Oh, unsa man, sir. Gusto kang tawagan ako si Sir Ian, sir? Nagsige na kong tawag niya sa iyang phone nga gigamit sa pagkontak nako. Pero, why response? Oh! Aray! Inaya magtigpas ng sanga, uy. Sakit kung malihok ang ipit sa kutiil. Unsa man ako pagkuhain kahoy nga nakatanday sa imong tiil kung dili na nako putlon.
pangidag laing pagi. Kadiot. Gusto, mangita ko gabas. Magkakita lang ang tako, gabas. Makalagkot! Ibalik naman hinang ko din sa pair nga akong gigikanan. Kapanuway barko ha. Mibalik sa agi. Hello. Hindi ako sa pier. Wa pa ko makaabot sa himutangan nila ni Ian o Galaxa. Kay may balik ang barko nga akong gisakyan. Ay, oo, lagi. Naningkamot man kung makuha na si Ian. Oh, lagi. Kinahanglan makasalami si Ian. Oh, paabot lang. Bye. Utrong makalagot. Sakit na gid uy. Kuya po naman ko. Ay, idi, katuog na lang diha. Aron dili ka kuyapon. Dali anak. O, lagi. Aray! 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 Hinayag pagkabas, oy! Grabe naman sa ka, uy. Utong na lang diha, God. Kay hapit na ni maputol. Sakit na kayo. Nagdugo ng tuon ako tilo. Piyong, unya utong. Utong na ba? Ay napagbinayot diha. Nana, naputol na. Iyan? Iyan, ansa naman ka? Buhi pa ka? Buhi pa. Aw, may noon. Dali. Tambalan ko ng tili mo. Biraha. Arayam! Dinayan ako til. Sakit kayo. Oops. Sorry na, God. Unsa ba yung akong buhaton, ha? Nagkakago paingon sa kong kwarto. At di man ako! Oh? Ay, lang kong singkahi. Pagkapiha ko kay naglain ang kakutihan. Oh. Higda diha. Ay, lagod ko labnut-labnuta. Ibaldado ko. Kinahanglang madakag ospital, Ian. Pagkapihaw na ako. Una pa nga tabang. Okay, relax lang diha. Ayaw na. Oh, unsa pa man, boss? Lisi kong t-shirt. Ubuhi ko. Uy, mala ka diha. Ikay hubod yag imo, oy. Nayabag hinoon ka? Di na bumaisang akong tiil, oh. Sakit kayo. Tabangi ko nga magkahubo ini nga akong karsones. Kaga. Ay lang ko ngandig kaga. Ambi ng karsonis ni mo, be. Aray! Inaya, oy! Makalagot. Tuwa pag-ibiyahe karong adlaw. Ugma pa ko no. Kinahanglan mo pa uli una ako sabay. Giahak ba kito eh. Ugma pa gid ko makapas ni Ian sa Isla Verde da. Kaayo bigay panghagis uy. Hala, uy. Nasa naman yung kamay pier din yung kahoy. Nagkuba man eh. Ang mga kahoy, nagabali. Nangahapay mga mangroves. Gusto nyo di kayo itong bagyo ha gabi eh. Oh, ang tikuang. Si Noy Kanor. Kinang nang magkapangayo kong tabang ni Noy Kanor. Noy Kanor! Noy! Noy, naka din sa isla, Noy! Noy Kanor! Oh, may mitubag. Kami raman tingali ni Ian ang niya sa isla, Roy. Masumay akong buhato na ning tawana. Na-injured man eh. Oh.
higop una ining sabaw. Oh, hindi naman ka. Nganong hait magkakagtinanawan ako? Nganong wa man day ko nimo tabang nga gabi. Huh? Hoy, lalaki. Kesa may kailangan mo tabang nimo ha? Nga imo man kong gi-prank? Maong, sorry na lang ka. Aray. Tambali ko. Unsa may ako itambal nimo? Nga dili man ta makalabang sa pikas isla. Guba ang Pierre. Way laing tao din sa isla. Wa sinoy kanor. Aw. Kuno nga siya. Ikay tambal na ko. At iman na ko. Aron mabuhi pa ko. Di pa ka mamatay ang imong piang steel, oy. Uwi lang dyan kay ka. Sige na. Inom na ng imong kape. Mangita kong ikatambalan ng napaksit ni mong tiil. Iyan. Iyan niya, oh. Nakaluto na ko, kaoy na. Kay mangita pa ko unyog ikahampulan ng imong tiil. Huy. Pagmanta na diha, uy. Naunsa man ka, uy. Gamay ram kay ng imong bunogod, oh. Ay pag inuay diha, lalaki ka. Sas, mitukar na sa ng ka-artista ni mo ay. Ay, mo nagidnay na ani ni mo sa imong kabuang yan. Kunwa pa ko ni mo iprank na tabang unta dayon ta ka. Binuangan man sa tani mo, good. Aw, idi mirisi ni mo. Iyan? Iyan? Unsa naman sa nang ilarang imong gibuhat ha, Iyan? Oh, hala ka init niya. Gihilantan siya. Unsa may akong buhaton ini? Tabang! Tabang mo! Nay kanor! Nay tabang, Noy! Noy! Musuot ka ng kakahuyan. Basig na ay magkatabang na ko sa pikas bahin sa isla. Oh, sakayan ka nang naglutaw-lutaw. Salamat. Nay Kanor! Tabang! Tabang, Nay! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!